Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Isyong COVID-19 gihapunta karong adlaw mga kapuso. Makauban nato ang Assistant Secretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ASEC John G. Gonzales. Atong pangumustahon ang mga lakang naghimo dinhi sa Sugbo ug sa Visayas sa kinatibukan taliwa nining pandemya nga nasinati nato karon. Good morning, ASEC John G. Good morning, Sir Nico Seleno. Good morning sa imong mga speaking tigpaminaw. Daghang salamat, Sir John G. ASEC John G. sa pag-uban ka namo karong buntaga. Magsugod ta, sir, sa rapid testing na human naman ang mass rapid testing sa tulo ka mga highly urbanized cities dinhi sa Metro Cebu. Kumusta ang resulta, sir? Ug na-achieve ba nato, ASEC, ang goal nato pag-map out sa mga lugar nga naapektuhan gyud sa maong sakit? Nindot kaining prevalence test, why nakahimo ani sa tibuok nasod kundi kita lang sa Tri-Cities Cebu kung kaning test nindot kayo kay makita na gyud maplano og maayo ang atong preparasyon og pagbatok nato sa COVID. Starting June 1, sir, na-downgrade naman ang base po sa rekomendasyon sa IATF ang mga quarantine status sa mga lugar dinhi sa Cebu o sa Visayas. Nakatabang, sir, ang atong rapid testing sa pag-map out? Kasi I understand, usa sa inyong plano, strategic or murag sitio-based or barangay-based naman, sir, ang atong pagpakigubat niini og doon naman kay mga special nga quarantine status implementar specific na nga lugar, dili na sa usa ka barangay o LGU. Yes, nakatabang gid maayo ang prevalence rate testing nato using the rapid antibody test niya ang mga resulta ani kung positive magani sa rapid test i-validate ni sa atong RT-PCR, no, the gold standard of testing sa COVID-19. Ug ato na hinuong makita nga kinsa mang barangay nga atong ay lockdown ba or atong i-preventive lockdown or ato na bang libkason ang lockdown or ato bang butangan og mga pasilidad or mga preposition nga mga logistics aron gyud nga mapangandaman nato nga kumukatap-an ang barangaya kay murag nakita nato nga posibleng tatap-an ang barangaya makaandam na ta dili na ta magmata og buntag nga moingon boy nganong nikalit manigdaghan aning barangaya kaning prevalence test kag gihimo nato nakita na nato na flat out na nato ang tibuok barangay at tibuok syudad niya ang mga kada barangay. Unsay mga nanggawas nga mga nakadiskubrian nato atol sa rapid testing, ASEC? Kung ato yung test ang tibuok syudad sa Cebu, ang atong positive karon niabot unta ra sa atong base atong test sa PCR niabot ra og mga 2,000, di ba? 1,000 anak gikan sa jail. But kung gitest nato ang tibuok syudad sa Cebu City, moabot og 40,000 ang positive. So maunay nakita no sa atong prevalence rate testing atong nakita nga naay somewhere 24,000 ang na-positive, mga 36,000 ang na-recovered. Kung imo na siyang i-total tanan, that is easily mga 60,000 ang na-COVID sa Cebu City lang. No? Naswerte lang ta nga nag-ECQ man ta, napundo man tanan sa balay, so katong 60,000 nga natakdan, wa gyud man manggawas kay diha silang balay, wa kayo makatakod. Kato sang positive nga 24,000 tungod kay dinhiraman ta sa atong kabalayan, murag wa mudaghan og maayo. How much more, ASEC, kung nanggawas pa to ug wala ta mo pahugot gyud sa atong mga measures? Mas daghan pa gyud unta. Hinuon ingon gani ni Dr. Lorenzo kana atong pathologist, every one positive COVID posibleng upat anak iyang matakdan. So kung atong ipon nga based sa ilang prevalence rate testing moabot og 60 no 60,000 kung wa gyud ko masayo ha sa akong data kay wa ra ba gyud nako mamemorya kung 60,000 to times 4 that is easily mo cut na og 240,000 ka tawo, no. So nindot kayo nga naka-ECQ gyud ta ug nindot sad nga naka-prevalence rate testing pa karon kay makibaw na ta asa man ni sila nato asa na ni si COVID ug unsa may atong buhaton aning mga barangaya aron di ni mo katap ika-GCQ na nato. But ako lang yung gipasalig nga ang atong gibuhat nga test mao ni gibuhat sa Singapore, mao sa ni gibuhat sa laing mga nasod nga mag-rapid test
But dili man gud ingon nga rapid test lang dapat atong gamiton. Dapat i-validate nato sa RT-PCR. So kung ma-IgM positive ka, meaning naa kay COVID, kay naa man kay antibodies nga nagtigbatok sa COVID sa imong lawas, dapat i-test yun ka sa RT-PCR para ma-confirm na katong imong antibody na bagid to'y virus na COVID sa imong lawas. Kanang rapid test, ato nang gibuhat dili man para pag-diagnose sa usa ka pasyente. Ang kanang rapid test pag-diagnose na sa survey, prevalent survey, gitugot na sa Department of Health, gitugot na sa World Health Organization, niingon sila pwede gyud na gamiton kung mag-conduct mo og survey or prevalent or epidemiologic survey. Dili nga kung magtambal mo og pasyente nga naa na sa ospital. Kung magtambal mo pasyente nga naa sa ospital, ang dapat gamiton ra gyud ana is RT-PCR. On another note, Asek, how would you rate the performance of the Visayas LGUs? From your office, gikan sa OPAV, kumusta ang performance sa atong mga officials o ang mga measures nga gipatuman din sa Kabisayan against COVID-19? So nakita nako nga number 1, naa sila political will. Number 2, naa sila proactive measures nga gipanghimo. Ug number 3, ilag yung pinangga ang ilang mga konstituente kay wa gyud nila pabayai nga ilag yung gihatagan og mga kinahanglanon like pagkaon, bugas, no? So nindot kayo ato nakita nga tinabangay sa ang tibuok Visayas, nagtinabangay ang private ug ang business sector ug ang mga LGUs. Asik, ikaw sa inyong office, regularly nag-conduct ka og magstorya ta kini mga virtual nga mga interviews with different local government units to compare pod sa mga gipangbuhat sa uban nga mga LGUs dinhi sa Visayas. Labi na gyud ang mga gitawag nga mga best practices. Kung doon na may maayo nga mga practices, can you give us some, Asek, sa uban nga mga LGUs nga angayan sab nga bali sundugon pod sa uban nga mga officials? Ang ako nakita nga nindot kay nga best practice dito sa Western Visayas, no, kay agricultural kuan man sila, industry. So naglisod ba ilang ekonomiya? Ang ilang gibuhat imbis mamalit sila dilata, ilang gipamalit ang mga produce sa ilang mga farmers para motuyok pa ang kwarta sa ilang probinsya. Napalit pa nila, nikita pa ang farmers og gulay og manok og baboy pa ang ilang gihatag dito sa ilang mga lain-lain nga mga konstituente. Mauna sa Western Visayas. Diri sad sa Eastern Visayas, nakita sad nako nga ang ilang border control medyo istrikto gyud kayo sila. Ug ang mga tawo nituman sad gyud, no? Dili kayo gahi og ulo, mauna nga ang ilang kaso sad medyo ubos-ubos, dali silang na GCQ. Diri sa Central Visayas nakita sad nako nga ang liderato ni Governor Gwen nindot sad kayo. Finally, Asek, coming from you gikan sa gobyerno, moving forward, unsay mga leksyon nga nakatuna nato ining maong pandemya nga ma-adapt sad nato sa umaabot sa gitawag bali nga new normal? Ang leksyon gyud nga ato gyud sigurong dapat makatunan is ang pag-prepare sa atong mga sub-national laboratory. Medyo nalangay gyud ta og roll out sa atong mga SNL kaning mga testing center. Karon pag yun ta nag-ramp up sa atong testing capacity. Importante magud kay ng testing sa panahon sa pandemya or sa panahon nga naay infectious disease nga mokatap. All right, thank you so much. Daghan kayong salamat, daghan mig nakatunan karong buntaga. OPAV Assistant Secretary John G. Gonzales. Good morning, sir.